Giklaro ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival nga ipaubos sa evaluation ng mga kawani sa Cebu City Hall kung mohaum ug angayan sila nga makapadayon sa serbisyo. Subay usab kini sa hangyo ni Outgoing Mayor Raymond Alvin Garcia nga adunay ipadayon sa trabaho sa City Hall. Gustuhon man nga tumanon kini sa bag-ong mayor apan gusto una niyang masayran kung aduna bay igong pondo ang syudad nga ikasweldo. Karon pa lang adunay matud pay miduol ni Archival nga mga kawani nga wala pa masweldohi. Samtang giklaro usab sa umaabot nga mayor nga ipadayon niya ang mga programa sama sa kahumanan sa BRT ug ang kahingpitan sa Cebu City Medical Center. Ang akong gusto unta nga ang atong mga tao sa City Hall kasi is good siguro unta. Karon wala ang transition maayo. But kung imong matan-aw kung naay rason nga di ta kabayad, in fact there's so many complaints sa akong office karon na daghan kayong empleyado nga dugay nga wa gid kadawat silang sweldo. So if that is the case, what will happen? Ato silang i-employ nya wa tay ikabayad.